Sa silingang lalawigan sa Bohol, nasinati usab ang daotang panahon karong adlaw, gumikan sa Tropical Storm Paeng. Sa Tagbilaran City, dagko na ang mga bawd nga mihapak sa kabaybayunan, inubanan sa kusog nga hangin. Gani gumikan sa kakusog sa hangin, murag giduyan ug luparon na kining trapal. Ang mga mananagat, wa na mupadagat, gumikan sa daotang panahon. Samtang gikanselar ang mga klase sa mga estudyante sa tanang level sa Bohol karong adlaw. Sa advisory ni Governor Aris Aumentado, kansilado ang mga klase sa pampubliko ug pribadong tunghaan. Pero ang tanang buhatan sa gobyerno magpadayon sa ilang regular nga operasyon ug maghatag sa mga gikinahanglang serbisyo. Gipahinumduman usab ang katawhan nga magmatngon sa posibleng paglungtad sa flash flood ug landslide sa mga lugar nga apektado sa ulan. Giisa sa pag-asa ang orange rainfall warning sa Bohol nga posibleng moresulta sa grabing pag-ulan, pagbaha ug pagdali dahili sa yuta.